Maghiusa kita. Pagsimba, pagday, nining santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Paul Lines o GMA Regional TV. Mga igsoon diha ni Kristo, maayong piyesta sa tanan. Karon mao ang Domingo sa kapistahan sa pagbunyag sa atong Ginoo didto sa suba sa Jordan. Diin naabli ang langit, mikonsad ang Espiritu Santo ug may tingog gikan sa langit nga nagpamatuod nga si Jesus mao ang anak sa Dios. Sa atong pagsaulog ning santos nga misa, kita gipahinumduman usab sa mga gasa nga atong nadawat pinaagi sa atong tagsa-tagsa kabunyag. Ang pagkahimo natong mga anak sa Dios, ang pagka-manununod sa gingharian sa langit, ug ang dili mapapas nga patik sa Espiritu Santo. Tungod niini, kita usab nakaambit sa tulo ka misyon ni Kristo sa iyang pagkapari, pagkapropeta, ug pagkahari. Busa maningkamot kita nga sa hingpit mahisama kaniya ug makadungog usab sa tingog sa Amahan nga magkanayon. Kini ang pinangga kong anak nga nakapahimuot kanako. Ato nang andamon ang atong kaugalingon alang sa atong pagsaulog ni ining santos nga Eucharistia. Atong iapil sa atong personal nga intensyon ang mga katuyoan sa atong TPMAS sponsors, benefactors, GCash, online and anonymous donors, ug sa atong kaigsuonan na biktima sa mga kalamidad ug sa atong kaigsuonan na persons deprived of liberty. Ang mga intensyon nga anaa sa inyong TV screen or monitors, ang mga intensyon sa atong production crew ug ang GMA Cebu, management and staff. Nagkatigom kitang tanan sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Mga igsuon, dayon sa atong santos nga misa, nini atong pagmisa alang sa pagbunyag sa atong Ginoo. Diin mausay katapusang adlaw nining panahon sa Pasko. Pahinumduman usab kita sa tuntag sa kabunyag, na kita misalmot diha sa pagkahari, pagkapari, pagkapropeta sa atong Ginoong Hesukristo. Busan ning santos nga misa, uban sa tuntag sa tagsa ka mga intensyon, kamong mga dunay gipamati sa lawas, kalag, dunay problema sa relasyon, ubisan kamong nasa bilangguan karon. Ihalad nato ang atong katuyuan nga unta, kanunay kitang mapahinumduman nga kita dunay misyon sa pagsangyaw sa pulong, pagpuyo niini ug pagpaambit usab sa uban. Busa atong hinulsulan karon ang atong mga sala aron mahimo kitang andam sa pagsaulog, paghalad ning santos nga misa. Kaluyon ang kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dadon kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Magampo kita, O Diyos, mipadayag ka namo sa iyang kaugalingon ang imong bugtong anak,
Pinagi siyang pagpakatao, itugot nga kami nga mag-aambit sa iyang pagkatao, mudangat sa pag-ambit sa iyang pagka-Diyos. Kiniya mong gipangayo, pinaagi sa mong Ginoong Hesukristo imong anak, nga buyog ariban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga sa hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Tanawa ang akong alagad nga akong gitabangan, akong pinili, o gikahimutan nako pag-ayo. Gihatagan ko siya gahom, hatagan niya gustisya ang kanasuran. Dili siya mosinggit og mutuaw, ni maghimo siyag masabang pakigpulong sa kadalanan. Maluluyon siya sa mga huyang ug matinabangon sa mga timawa. Ipatuman gayud niya ang hustisya. Dili gayud siya mulunga ni maluya. Hangtod nga mapatunhay niya ang hustisya dinhi sa kalibutan, ug ang kapuluan magpaabot sa iyang balaod. Ako ang Ginoo, nagtawag kanimo, aron labanan mo ang katarong. Pinaagi kanimo, maghimo ako kasabutan, uban sa tanang katawhan, ug himuon ko ikawng kahayag sa kanasuran, aron pagbukas sa mata sa mga buta, sa pagpagawas sa mga binilanggo, sa mangit-ngit nga bilangguan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Bisinan sa Ginoo, ang iyang lungsod. Bisinan sa Ginoo, o kalinaw, ang iyang lungsod. Hatagi ang Ginoo, kamong mga anak sa Dios. Hatagi ang Ginoo sa himaya ug pagdaig. Hatagi ang Ginoo sa himaya, ngangay sa iyang ngalan. Simbahang Ginoo diha sa balaan nga sapo. Ang tingog sa Ginoo ana ibabaw sa katubigan. Ang Ginoo ibabaw sa halapad nga katubigan. Ang tingog sa Ginoo gamhanan, hariano ng tingog sa Ginoo. Nagadalugdug ang Diyos sa himaya, ug diha sa iyang templo ang tanan nagaingon himaya. Ang Ginoo naglingkod sa trono, ibabaw sa baha. Ang Ginoo
sa trono nga hari sa kahangturan. Inisyonan sa Ginoo o kalinaw ang iyang lungsod. Kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Si Pedro miingon, karon naila ko na nga ang Dios walay pinalabi. Ang mahadlukon kaniya ug nagbuhat sa matarong iyang dawaton sa walay pagsapayan sa bulok sa iyang panit. Nasayod kamo nga gipadala niya ngadto sa katawhan sa Israel ang mensahe sa maayong balita sa pakigdait pinaagi kang Hesukristo nga mao ang Ginoo sa tanan. Nasayod kamo mahitungod kang Jesus nga Nazaretnon nga gibubuan sa Dios sa gahom sa Espiritu Santo. Miadto siya sa tanang dapit o giayon niya ang tanang giyawaan. Kay ang Dios diha man kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, Ang Ginoo manaa kaninyo. Walang sakalino. Hinutlugikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Ibayaw ikaw, O Ginoo. Unya miadto si Jesus sa Jordan gikan sa Galilea aron magpabunyag ni Juan. Apan dili unta mobunyag kaniya si Juan. Siya miingon, ako ang angay maong bunyagan. Apan nganong ako naman hinuon ang magbunyag kanimo. Apan gitubag siya ni Jesus. Pasagdi lang nga mahitabo kini. Kay niining paagiha makatuman kita sa tanan nga gisugo sa Dios. Usa miuyon si Juan. Sa pagkahuman gayud og bunyag kang Jesus, mihawas siya sa tubig. Unya na abli ang langit ug nakita niya ang Espiritu sa Dios nga mikunsad daw sa lampati ug mitugdon kaniya. Ug unya may tingog gikan sa langit nga nagkanayon. Kini mao ang pinangga kong anak nga nakapalipay kanako pag-ayo. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Ubay-ubay ta din ni karon. Of course, kamo mga nag-monitor uban nato sa TV, mayong adlaw kanatong tanan. And of course, we are still in the first month of the year, 2026. Inyong tanan, Happy New Year. Happy New Year. Niya kay kining mga adlaw gasugod naman ang nobina gid sa atong mahal nga bata Senyor Santo Niño, Pit Senyor. Pit Senyor. Unya kay matag celebrate nato sa bunyag sa atong Ginoo, mao man na ang katapusang adlaw sa Pasko. The last day of Christmas, because Monday after the Sunday is already the ordinary time of the church.
So sa katapusang higayon nining Pasko, Merry Christmas sa tanan. Merry Christmas. Ingna yung tapad, apakahatag regalo. Ito mga igsuon, ang pagbunyag sa itong Ginoo dito sa sapa sa Jordan. Daghang mga interpretations, labi na kato mga eksperto sa Biblia, moingon gyud na sila nga ang pagbunyag ni Jesus mao ang iyahang formal nga pagsubo sa iyahang public ministry. The formal inauguration of Jesus for his public ministry is his baptism, ang iyang pagbunyag. Nga human siya gibunyagan, ito, lihok na siya pagsangyaw sa maayong balita, subay siyang misyon. Apan nindot sad nga laing pamalandong mga igsoon pahinumdom nato that the baptism of Jesus is actually his immersion into the realities of humanity. Ang iyang pagtidlom sa realidad sa katawhan ug sa kalibutan. Dihang mitapot ang tubig sa Jordan kaniya, that is like immersion into the realities of the water, realities of the world. And of course, sayod kita sa realidad sa kalibutan. Ang kalibutan nga gipuy-an bisan paganis gikan sa panahon ni Jesus hangtod karon, it's never a perfect world. Dili perfecto ang kalibutan nga atong gipuy-an, sugod pagani sa iyahang pagkatao. Na sa ato pa, with all the imperfections in the world, God immerses Himself. Di ba nindot sa pamalandungan nato, daghan sa itong kaugalingon nga kasinatian, na bagay uban, Pader, di lagi ko musud simbahan kay mo asoko. Pader, binitahi ko na ko itong tanawon o di ba ko mukayo. Daghan na ito nga warabag, one ay ayong tanaw sa itong kinabuhi. Kay lagi tungod sa sala, tungod sa problema, tungod sa kadaot, tungod sa mga di maayong kasinatian nga itong nabati. That it's like we become the lowliest person in this world. Nga marabag na payuban, wa nagay paglaom, wa na'y kadasig nga mupadayon. Pero mga igsuon, the baptism of our Lord, it's a gentle reminder na itong tanan, nga bisan pa sa mga realidad nga di maayo, sakit palandungon, lisod dawaton, ang Dios mitidlom sa maong realidad. Sa atong kinabuhi nga daw marabag nay lisod isulti, nay mga lisod dawaton, nay mga lisod gani litukon, nay mga lisod gani maglisod ta unsaon pag-ampo mao paghihapon pa bani atong kahimtang. But a gentle reminder, God immerses into those realities you have. Dili ba? Bisan pa to gitakupan na nato ang tuig sa paglaom, the Jubilee Year of Hope. This message still rings a great hope natong tanan. Ang misahan man ko sa mga binilanggo diya sa Cebu City Jail, gani ka nang muadto ko dito magmisa. Daghan mang makailan ako. Di siguro tungod nga murag balhog ko dito pero tungod aning TV mas maing adlaw ninyo diha brother sa makita lang niya tapuhon diha. Pero ang ako gid pagkanunay pahinumdom nila, walay exempted nato sa matag usa kanato mahuyang, dunay kahuyangan, dunay kadautan, dunay kasalanan. We all have dark shadows that at times it's shameful to share, and at times we hesitate to even offer and pray to God. Kumidya pagay ni Father Shano, ubod nga usaragi kalainan ko na nato sa mga gibilanggo o kita naas gawas. Sila nasakpan, kita wa pa. Mga igsuon mo ni pahinumdom nato. Walay dautan nga makaingon ta dili wa tidlumi sa Ginoo. Walay sala nga wa niya luwasa. Walay tao nga tungod siyang kadautan, tungod siyang kasalanan gipasagdan sa Dios. Mao kini ang nindot dakong paglaom natong tanan. Ug way problema nga tawo murabag naglunang lagi ka mao na gid ni ang katapusan sa tanan. God, Jesus Himself immerses into that reality you have.
ug mausad siya mo hawas nato pataas. Ug mauni ang nindot nga pahinumdom nato nga mobangon gyud ka kay si Hesus mismo mitidlom sa maong realidad. Ug mausad ni nindot nga pangutana sunod nato. If God immerses Himself into our realities, are we also immersing into that reality that He has? Matag misa namo kaming mga pari nami gitawag og mga private prayers. Kanang kadalihok namo kanang magsig kitab-kitab among baba. Naay part nga among sagulon na ang tubig ug ang bino. Sulti lang gyud ko amo na private prayer pero nindot sa siguro mahibaw mo sa namong giampo. Kanang iganat namo sa tubig. Muingon mi ana. Mahimo unta kaming balaan saman sa Dios kinsa ni kanaog og nagpakahimong tao alang kanato. Kanang panagsagol sa tubig ug bino. Mga igsuon mo ni ang pahinumdom nato. Yes, if God immerses Himself into us, are we also immersing ourselves into Him? Labi na sa ito mga desisyon, actions, kinabuhi. Daghan sa mga higayon nga murabag ato-ato lang, kita-kita lang. To the point nga murabag ato na lang gini gusto. Gawa na sa ilabot. Nilanabi kasagaran gyud. Maglihok ta, mubuhat ta, way labot ang Ginoo. Pero magkabulilyaso, basulon ang Ginoo. Dili ba mo ni kasagaran natong naandan batasan? We are not immersing ourselves into the realities of God. To the point that once again, muna nagpabilin ta sa lunangan. Naiuban mo ingon, nabasa naman, maligo na lang. Naiuban, nagkalapok naman, maligo na lang sa kalapukan. To the point na kita rapod mismo ang wa muhatag og paglaom sa atong kaugalingon. Mga igsuon, as much as God immerses Himself into us, it is also a challenge sa matag usa nato that we immerse into His divine realities. Again, Jesus immerses into our human realities. Yet, we should also immerse into that divine realities that He has. So that, once again, despite sa mga imperfections sa kalibutan, sa atong kaugalingon, bisan sa atong pamilya, doon nagihapoy paglaom. Doon nagihapoy kasinatian nga Diyos nun. Ang katapusang bahin sa Ebanghelyo, nindot kay natong pamalandungon. Sa dihang nabunyagan ni Juan si Jesus, dunay murag naabli ang langit ug may salampati nga may tugdon sa uluhan ni Jesus ug may tingog nga nagkanayon. Kini mao ang pinangga kong anak nga nakalipay kanako pag-ayo. Nindot sa sigurong pangutanas tong kaugalingon karon kung atong pamalandungan, atong tidluman, kung ang maong tingog musulti nato karon. Moingon basab ka ang Ginoo, kini mao ang pinangga kong anak. Unsa man kaha ang sumpay? Nakapalipay o nakahasol? Nakapalipay o nakapasakit? Nakapalipay o nakapawas paglaom? Ang tubag ni ana, subay rasab sa atong kinabuhi karon, kung itidlom basab kita sa maong Diyos nung realidad, nga gihatag o gitigana sa Dios alang kanatong tanan. Katapusang adlaw sa Pasko, di pod nagpasabot nga murabag mawa na ang paghinatagay, mawa na ang kalipay, mawa na ang paglaong, mawa na ang kahayag. Ituyok kini sa simbahan nga ang pagbunyag ni Jesus mao ang katapusang adlaw sa Pasko. Kayang hagit nato, humanta nalipay sa pagkatao sa Ginoo.
makapalipay usab unta kita sa ubang mga tao. And that will only happen if after God immerses Himself into us, we also immerse ourselves into Him. Mao na itong pangayon usab, ining panahon sa piyesta sa itong mahal nga bata, si Jesus, Senyor Santo Niño. Sa katapusan, Merry Christmas ninyong tanan. Merry Christmas. Ato karong litukon ang atong pagtuo ngadto sa Dios, moingon kita. Nagatuwa ko sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan, pagbubuhat sa langit ug sa yuta. Sa atong bunyag, ang Dios nalipay usab kanato. Iya kitang giangkon ngayang sinagop nga mga anak. Apan pangutana usab nato sa atong pagtubo sa edad ug pamayhon. Nakapalipay ba usab kita sa Dios sa tanang gutlo sa atong kinabuhi. Ubaning pangutana ug kining pasalig ipadangat ato karon ang atong mga pangamuyo. Moingon kita, Amahan, patalinghugi kami. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang simbahan, dili unta magmaluya sa pagpasabot natong tanang matuuhon, sa kahinungdan ug sa kahulugan sa atong kaugalingong bunyag. Magampo kita. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang tanang nabunyagan, dili lang unta kutob sa bunyag, kundili aktibo silang musalmot sa kinabuhi sa simbahan. Magampo kita. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang mga ginikanan ug mga nangugos panahon sa bunyag, mutuman sa ilang saad nga matutuon ang bata diha sa Kristohanong pagtulunan ug pagkinabuhi. Magampo kita. Amahan, patalinghugi kami. Nga sila nga nangandam aron mabunyagan, nga ilang pakabililhon ang sakramento, nga ilang pagadawaton. Magampo kita. Amahan, patalinghugi kami. Nga imo untang isipon nga takos, ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang tanang binunyagan nga namatay na, makaangkon sa ganti sa pahulay walay katapusan, didto sa langit, uban sa ilang langitnong amahan. Magampo kita. Amahan, patalinghugi kami. Ug karon sa hilom ipadangat ta sa Dios atong Amahan, tanan natong pag-ampo labi na gid atong mga panginahanglan. Mahigugmaong Amahan, imo kaming gipili giangkon nga mga anak sa among bunyag. Itugot nga makadangat kami niya ng langitnong puloy-anan aron sa walay katapusan makig-uban kami kanimo. Ikaw nga buyog hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ihalan mo
magampo kita, aron ang ako inyong sakripisyo, dawaton sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa imo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, alang sa atong kapasalanan sa tibuok niya Santos nga Misa. Dawata Ginoo ang mga gas nga gihalad adto sa pagpadayag sa imong pinalanggang anak. Himua nga mga halad sa mga nagtuo kanimo. Dawaton ta nga sakripisyo niya nga nagwagtang sa mga sala sa kalibutan. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit pinaagi ni Jesucristo nga among Ginoo. Kay siya mao ang pulong nga walay sinugdan ug walay katapusan, nga sa katingalahang pagkahimong tao mihatag sa mga matas pagtuo ug bag-ong hulagway sa imong himaya. Diha kaniya giila namo ang Dios nga nahimong makita ug busa nadasig kami sa paghigugma sa Dios nga dili namo makita. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-awit. Santos gayon ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos dining mga gasa, aron mahimo kinialang kanamo, lawas ug dugo ni Jesucristo, among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon mikuha siya og pan. Pasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana. E kini mo nga akong lawas nga itugyan alang kanimo. Sa samang pagitapos ang panihapon mikuha sa sekalis, ipasalamat kanimo pag-usab ug mihatag niini ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Duwata kini panginom kamo nga tanan gikan niini. E kini mong kalis sa akong dugo sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iulaalang kaninyo alang sa mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Uhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo.
aron paghandom sa kamatayon at pagkabanaw ni Jesucristo nagahalad kami kanimo amahan, niningpans kinabuhi og kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga ngayan nga matubang malagad kanimo. Himuha kaming mga lawat sa lawas dugo ni Kristo, magkaiusa diha sa Espiritu Santo. Hinubnom Ginoo imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leon namong Santo Papa, ni Alberto mga arsobispo, kaming tanan nga imong mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nagamatay, labi na sila among giampo, gihinumdom, gihalad ng santos nga misa, sila among mga higala, paryente, sakop sa among pamilya. Malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluyi kaming tanan. Himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang iyang bana, mga apostoles, mga santos, nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila, amo ikaw nga daygon, amo ikaw himayaon, inagi ni Jesucristo, imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatagan kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Ang Dios pitidlom sa tawhanong kinaiya with all its imperfections. So doon natay paglaom na pwede sa gitan niyang mo isa. Muling kawas aning mga problemaha diya sa itong pagtungan sa pagampo at ubangan sa itong langit mong amahan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngaymo kaming luwason sa tanang dawtan. Hatagi kami sa kalinaw ning panahuna, aron tinabangan si mong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo, among manunubos. Ay,
Ginoong Jesucristo, nangingon ka sa mga apostoles. Ang kalinaw, ibilin ko kaninyo, nga kung kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa, Ginoong among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhiyog hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa tong Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manausap kanimo. Busa, kung motimbaya dita sa usag-usa sa paaging Dios nun, daw ato po na siyang giisa ngadto sa level nga Dios nun usab. Muna ito ipakita sa usag-usa karon diya sa pag-ambitay, pagtimbaya sa kalinaw ni Kristo sa matag usa. Peace be with you. Kalinaw man ka ninyong tanan. Mga igsuon, mao kini si Kristo, ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit sa iyang panihapon. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Man sa katapusang adlaw sa Pasko nga mga pagbunyag sa Ginoo, kinsa mitidlom sa tawhanong kinaiya ya sa bunyag niya, ug giawhag pud ta nga mo pasaka pod ngadto sa kinaiyang Dios nun. Sa katapusan siguro atong awiton kining Christmas song which would remind us that indeed over and above all things in this world there should only be one God whom we should adore. So mukanta ta, "Oh come all ye faithful, Joyful and triumphant, O come ye, O come ye to Bethlehem. Come and behold Him, born the King of angels. Oh come let us adore Him. O come let us adore Him. O come let us adore Him, Christ the Lord." Magampo kita.
Human mabusog sa santos nga pagkalawat, nangamuyo kami kanimo Ginoo, kapasayloon munta kami. Kami nga namati nga matuuhon sa imong bugtong anak, pagatawgon ug mahimong tagayod nga iyang mga anak. Kini among ipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Karon atong ampuan, ihalad ning santos nga misa ang atong mga igsuon nga masakiton, lawas ug kalag, itong nasa ospital, those who are fighting for their lives, and those who have lost that sense of hope sa ilang kinabuhi karon. Magampo kita. Langit ng Amahan, gidawat sa mga anak ang kasakit ug kamatayon sa krus, aron itudlo ang bertod sa pailo, diha sa kasakit. Dungga ang pangamuyo nga mong gihalad alang sa mong igsuong mga masakiton, nas ilang balay, nas mga hospital, ang uban gani nas mga kalsada karon. Hinaot ngang nag-antos tungod sa sakit ug balatian, makaamgo nga gipili sila sa Dios aron mahimong santos. Ug nga iyang kasakit mahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinagi sa among Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari ban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Mga igsuon, sa ngalan sa akong mga kauban ng Madre sa Daughters of St. Paul, akong kinasingkasing nga pasalamat ngadto sa atong Mass Presider karon, kang Reverend Father Jonathan Rubin, Formator, San Carlos Seminary, Cebu City. Kinasingkasing usab nga pasalamat ngadto sa atong mga lectors gikan sa Association of Pauline Cooperators of the Pauline Family ug sa San Vicente Ferrer Parish, Orhelio, Cebu City. Sa atong choir, Marian Choir, gikan sa Our Lady of Lourdes Parish, Punta Princesa, Cebu City, ug sa atong prayer groups, Couples for Christ, San Vicente Ferrer Parish, Orhelio, Cebu City, ug sa Divine Mercy, Talisay City Chapter. Among way kinutubang pasalamat ngadto sa atong TV Mass sponsors, benefactors, GCash, online and anonymous donors. Sa ila o sa inyong kamanggihatagon og makanunayong suporta aron makapadayon kita sa pagdala ni ining santos nga misa sa telebisyon ngadto sa atong mga kaigsuonan nga dili makahimo sa pagsimba tungod sa mga kakulian sa panglawas ug uban pang mga hinungdan. Ug alang ni adtong buot nga magpadala sa ilang hinabang o love offerings, agig suporta ni ining misa sa telebisyon, ana agihapon sa inyong screen ang atong account name, account number ug ang GCash number. Daghan kaayong salamat. God bless you. Ang Ginoo mag-amping kaninyo sa kanunay. Singan sa mga madre sa Daughters of St. Paul, salamat niyong tanan kamong nag-uban sa TV Mass, or sa itong mga nag-serve labi natong choir, Marian Choir, ikan sa Lourdes, Punta Princesa. And of course, sa itong mga Couples for Christ, ang atong crew, cameramen and women, and ang atong madre, Sister Menen. Salamat sa tanan. Pakpak ang tanan. Ang exact words di ay nga among litukon privately, matag higayon nga among sagulon ang tubig ug bino is, may the mingling of this water and wine make us share the divinity of Christ who comes to share our humanity. Kining kahulugan sa tubig ug bino makapaambit unta sa pagkadiyos ni Kristo kinsa miambit sa atong pagkatao. Ug mao na ang usak kanindot nga kahulugan sa bunyag. Ang Dios mitidlom sa kinabuhing tawhanon with all those imperfections. Providential kaayo kay matag January, Nazareno. Kung tanawon nimong imahe sa Nazareno, luoy kaayo. During their time, that's the lowest moment of a person. And yet, Ginoo ang nakasinati. Ipasan sa krus, nagpasan sa krus, namatay. Pero, wala matapos sa krus ang tanan. Samot nga gani uwa sa lubnganan. Nabanhaw ang Dios. Mausad ang hagit nato.
We do not just allow God to immerse into us. We also have to immerse ourselves into Him. So that all together, we will rise, we will resurrect in glory with Him. Muna painumdum sa mga ba nag-asawa. Diba? Magkadugay, sweet kayo mo, parehas na magnaong, murang mag-isuon. Diba? You immerse yourselves into each other. Hindi na gid mo mabuwag. Mao ni ang hagit na itong tanan. Hindi kita mabuwag sa Ginoo hangtod sa katapusan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan nga amahan, ang anak ug ang Espiritu Santo. Nahalad ang santos nga misa, dado na tong gugma, kalinaw, paglaom ni Kristo. Salamat sa Dios. Once again, Merry Christmas sa tanan.